back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Gidaunan ko na ang ospital. Anong nahitabo pa man kini? Si Franco Pagyuta. Mr. Martinez, Oh, anak ka ng tipaklong. unsa? Suod ko higalas by Franco. Partner mi sa mo negosyo nga tos Lubuwa. Human ni mo gisurik bo chikati. Karon, si bay Franco na pod. Oh, Maigo po da kaskilat. Lamyon ka po niya siyuta. unsa? Ayaw panabi. O gano'n dili man. Ha? Grabe ang pag-antos akong amigo tungod kay... Igo na. Please. Oh yes, giangkon ko. Ganakasa ko. Pero nining kahimtang karon ni Franco. Dili akong tagsaan eri. Ang akong igsoon. Ah, ba sige mo gisugo. Aron makabawas ka sa akong amigo nga nikulhatan nimo. Dili ko ka na mahimo. Kay bisan kamay. Wa ko'y pagtumot kang Franco. Tungkol kay nasayod ako, nahibaw ko. Ang iyang kipuhat ka na ako. Mao lamang ang tukma ug angay nga iyang buhaton kay nakasa ako. Oh! Mayo kay nahibaw ka. Hinungdan ba gani nga? Nga bisan kamay. Wa ko makahimo sa pagsukol kaniya siyang kipuhat na ako. Wa na ko buhat ang pagsukol tungkol kay nakasa ako. Mogyod! Saman! Og ning nahitabo karon kang Franco. Ipasalig na ko nimo. Dili ko siya pasagdan. Tabangan ko siya. Kutur sa kumahimo. Ako'y moabaga sa tanang gastuhan din sa ospital. Dapat lang, Mr. Martinez. Kisa ito nga ni mo, Rom. Otek. Ngano? Ikaw nga kong sarigan sa pagmonitor sa inkahamtang ni Franco. Di ko nimo sulugoon. Namalihog lang ko. Di ko mapasugo sa taong butakal. Namalihog lang ko, Tik. Namalihog lang ko, Tik. Lakip nga bantayan nimo mao ang iyang anak. Oh, kailas. Kailas ba nimo? Kinsa ka ba nga musugo nako, ha? Kinsa ka? Niya dawata ni. Saan ni sobre? Kwarta na. Oh, si pagtuo mo nako. Naong og sapi? Gusto lang ko makatabang. 50,000 ka na para magamit ko noon sa may dinaliang pamaliton. Ah, 50,000? Palihog dawata. Unsa man eh? Duha na ka sobre. Ah, Laing sobre kining akong gihatag ron nimo. laing sobre. Unsay soda ni? Kwarta. Imong allowance. 10,000 pesos ka na. Unsa? Si Inday Claire. Na, way unong ang paghilak. Inday Claire. Inday Claire. Palayo lang, Mr. Martinez. Di ko gusto makakita sa dagway mo. Sige. Aray na ko. Di ba nilang? Dili ko pasagdan ang imong amahan. Tabangan ko siya. Kalabot sa tanang gastuhan din sa ospital. Ako'y mo bayad sa tanan. Nga naman in taon ka mauman kini ang nahitabo. Day. Declare. Day.
Unsa maning di malas ka niabot sa mong kinabuhi ni Papa Franco, Noy Utik. Inday, laban lang. Noy Utik. Bida. Wa pala kong pugong sa kaugalingon na imbutang. Ang butlag. Tingalig na himo na kong kriminal. Gusto na ko ikong kulat ang Mr. Martinez. Napugong niyo ko. Noy, mabuhi pa ka si Papa Franco. Mag-ampo ta, Declare. Mag-ampo ta. Kwarta? Nga si siya gihatag ang kwarta? Iyang bayluan og sapi ang pait kong kahimtang karon sa Fea? Ay, gusto lang sabod siya gud nga makatabang ni mo, Kathy. Ay, gusto na. Ay, nagkatpagsigig ka gud. Di ka na makasulbad sa problema. Sofia. Wa pa mahupas ang luha sa akong pagbasol, Sofia. Kadiyot, mananawag ni mo. Kinsa makaning nanawag? Hello? Hello. Kathy? Oh. Si Utik kini. Otek? Otek nga no? Lakip sab ka, musudya ka na ko? Di na kinahanglang mo sudya pa ko nimo. Pero ang mga panghitabo, maoy mo tulisok nimo sa imong tanlag. Unsa? Oy, kanahan, Otek. Unsay tuyo nimo, ano na nawag ka? Asa pa karon sila si Claire ug Franco, ha? Asa sila magpuyo? Gusto kang mahibaw unsay kahimtang ni Bay Franco? Ay, diretso ha ko, oy, leche! Hmm? Nonsa? Maldita ka lagi hapon, Kati. Asa lagi sila? Maldita lagi hapon ay. Taparusun ta karon. Kati, linghigayo na. Si Bay Franco nakigbugno sa kinabuhi o kamatayon. Unsa? Unsa may buot nimong ipasabot? Na disgrasya si Bay Franco. Nabangga ang iyang motorsiklo. O naa siya karon sa lisod nga kahimtang. Unsa? Mao ka na, Kati. Mao na. Ug kung mamatay si Bay Franco, nasiguro ko nakakunyod ka niya. Utek! Utek, ayaw pagtiaw ha, Utek! Naunsa si Dudong Franco! Nga! Dudong Franco! Dudong Franco! Pagtanong ba? Dudong Franco! Ngayon mo lang giundoy! Asa karon si Franco? Di karon sa ospital. Asang ospitala? Unsa? Unya, unsay buhaton mo? Dili may mga pasagdan ako si Franco. Unya, lagi unsay imo buhaton? Muadto ko sa iyang nahimutangan. O, labing maayo. Kuyugi ko, Daibe. Oh, pa. Papakuyogon ko nimo. Kuyugi lang ko. Pakiluoy lang ko ni mo ba? Gusto lang ko makakita sa kahintang ni Franco. Sige, kuyugan ta ka. Unya, tabang ilang ko gahangyo, Sofia. Ilabi na nga to sa among anak. Nga makita ko ang kahintang siyang amahan, ha ba? Ngano di ay? Nagtuo di ay ka nga babagan kas imong anak. Maugi tingali na iyang buhaton, Sofia. Kathy. Unsa man, Noy? Imong gipahibaw ang banyaga kong inahan? Oh, day. Ngano man, Noy Utik? Ay, asawa ko siya. Kinanglan nga mahibaw siya sa kahimtang siyang bana. Di ko gustong mahibaw siya, Noy Utik. Day clear. Labaw sa tanan. Di ko gusto nga magpakita siya sa akong amahan. Bot, ani. Di ko gusto nga moari siya. Dili, Noy Utik. Ay,
Di arang among plitinong. Oh, sige. Dali na. Sabi gikulbaan man ko. Ligon lang. Si Utik, siya ka ng ato ikahinagbo. Kathy. Utik. Okay, stop. Ha? Stop. Asa si Franco? Gibalhin na siya. Naan siya karon sa room number 653. Gusto na kong makakita niya. Di mo sugot ang imong anak na makikita kasi ang Papa Franco. Hunsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!